Welhina Gorgonio Arabeto Fortunata Libert Macario Andario offered by Ombahen family. For the souls of Rosita Soto Charmin, Maga Silvestre Alvarez, Nina Peñero, Elma Daan, Romeo Blanco, Amelinda Bawang, Isabeleta Labos, Chichi Gonzalez, Ima Borja, Yuno Rivera, Liciel Encherto, Ingrid Rendon, Agapita Heteruelas, Edna Roldan, Sister Norma Suico, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones, offered by Our Lady of the Sacred Heart of Jesus family. And for all the souls in purgatory, especially the forgotten ones and all aborted and all unborn babies, offered by Rinaldo and Bibin Biagan and family, Inyang Amaka, Winifrida Bibi Cabalis and children, Severina Pahalia, Evelyn Tradio, Delia Daida, Deo Adoptanti, Ima Lastimos, Samarian Caime and family, Sarmiento and Potot families, Potot and Sarmiento families, Inday Indoma and children, Ophelia Diaz Sons and family, Lucy Alsola and family, Benedict Nolan, Miss Emily S. and Anonymous. Palihog mangluhod. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Diyos sa Arsobispo Teofilo Camumot. Makagagahom sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugmaalang kanimo. Mao naghimo sa imong alagad Teofilo Camumot. Sa paghalat sa iyang kinabuhi, diha sa pag-alagad kanimo isip pare obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampog maghihatagon sa gugma alang sa kabusok sa mga nanginahanglan. Itugot nga iyang mga hiyas maghatag sa tanan makanunayong panigingnan. Ug makita sa simbahan nga angay sa ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangaliyo po kanimo. Ngimong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo, imong anak nga buyog hari uban kanimo. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namong imong gingharian ug matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualos sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat. Mahimo kang among taming batok sa mga kadautan ug salitaw sa yawa. Gapuson unta siya sa Ginoo nangamuyo kami. O prinsipe sa mga langit ng hugpong, pinaagi sa Diyos ng gahong, itambog sa impyerno si Satanas, kung tanang gaotang espiritu nga naglibot sa libot sa yuta, nangita sa kapildihan sa mga kalag. Maghari unta si Kristo sa among mga kasing-kasing, sa among kamanayan o sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. San Miguel Arcangel, iampo mo kami. Palihog manindog, mag-ampo kita sa Angelos. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan. Ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan. Kung bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong nahimong tawo. Og nipuyo siya uban kanato.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Iampo mo kami o Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel. Nasayod sa pagkatawo ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus. Madalaon ta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug maayong buntag. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Nausag kani. Mga ison, maghinosor kita karon sa itong mga sala, aromandam kita ala sa pagsaulog ng Santos Iglesia ni Miyerkules. Kakawag siya mga simana sa kasabtang ito. Karon adlaw ato sa gihandom San Juan Pablo II, Papa.
Kaloyaw na kita ha Diyos, kung makagagahong sa tanan, kasulon sa itong mga sala, dadun-unta, kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Magagamo ulit kinutubang Diyos, ikaw ang among gahom o lamdag. Abli ang among kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo, nga malipayon. Matabay kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong si Kristo, imong anak. Nabuyog hari bang kanimo diya sa kayusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Ayaw na paharia ang sala dahil sa inyong mga lawas nga may kamatayon. Kung gayaw na padaog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa pagpakasala. Hinunoa, itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon. Ingon nga mga patay na, apan gibanhaw. O gitugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, aron gamiton alang sa katuyuan nga matarong. Kay kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala. Sanglit dili naman kamo ilalom sa balaod, kundili ana-ana sa grasya sa Dios. Nan, unsa man, magpakasala ba di ay kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod kung dili ana-ana sa grasya sa Dios? Dili. Nasayran ninyo nga kung magpaulipon kamo ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nag-alagad kamo sa sala, ulipon kamo sa sala ug musangpot kini sa kamatayon. Kung magmasinugtanon kamo sa Dios, iya kamong himuong matarong. Apan salamat sa Dios nga kamong naulipon kaniadto sa sala, naulipon na karon sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagka matarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ana sa ngalan sa Ginoo. Ang atong hinabang, ana sa ngalan sa Ginoo. Kung wala pa makiguban ang Ginoo kanato, pasutiha ang Israel. Kung wala pa makiguban ang Ginoo kanato, diha nga misukol ang mga tao batok kanato, ila kitang gilamoy nga buhi. Diha ang ilang kapungot, nahaling batok kanato. Ang atong hinabang, ana sa ngalan sa Ginoo. Unya malumsan unta kita sa katubigan, mapanlas unta kita sa masulog nga masapa, lapaw kanato mahuros unta kita sa makalilisa nga katubigan. Daigon ang Ginoo kay wala kita niya biyai.
nga usa ka tukbunon sa ilang mga ngipon. Ang atong hinabang ana sa ngalan sa Ginoo. Giluwas kita ingog usa ka langgam gikan sa litag sa mga mangangayang. Naluti ang litag ug nakalingkawas kita. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awitan na ang Ginoong Hesus, awit sa gugma pagdayon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Lausag kanino. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, timan kini kung nahibalo pa ang tagbalay kanos amaabot ang kawatan, dili gyud siya motugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam kaya nga nahataw moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Nya mingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba ni ining sa bingaya alang kanamo lamang? Kung ito mo ba kini alang hatanan? Ang Ginoo bitubakin sa badiay ang buutan o maalamon nga sulugoon. Siya ang tugyanan, siya agalon pagdumala sa panimalay o paghatag sa ubang mga sulugoon silang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan ka to sulugoon nga makaplagan siya agalon nga nagtuma ni ini sa paghiuli niya. Sultian ko kamo. Ang agalon maghimo kaniadtong maong sulugoon katunugyanan sa tanan niya katigayunan. Apa mo kato maong sulugoon moingon siya hulingon dugay pamaabot ako agalon. Unya musugod siya pagpamunal sa kauban niya mga sulugoon nga lalaki ug babae o mapalabig kaon o ginom o magubog-hubog. Noon niya mahibalik sa agalos o sa katakna o sa diyan na kaadlaw, ang sulugon wala ang habawt niya. O panahon nga wala niya hibalo tago-tagoron siya si agalon o pahigumon sa gidangatan sa ubang ligoy nga sulugon. Nga sulugon nga nasayot unsa ang bot ipabuhat kaniya si agalon. Apan dili mag-andam o dili magtuman sa pabuhat, siluta sa daghang latos. Apan sulugoon nga wala masayod, unsa Agosto siya galon, o magkabuhat o butang nga tungod ini angay siya latoson, siluta sa deryot nga latos. Ang tao ihatag daghan, paninglag daghan. Apan ang ihatagan, daghan pagayod, paninin usab ug mas daghan pa. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Tayo ka ikaw, Kristo. Nagiskot ni tinugyanan o alagad. Kitang tanan is kalibuta, pulos ta alagad o tinugyanan sa Diyos. Wala usa ka nato nga mga pangangkon nga ang tanang buta nga inaangkon iyaha sa hingpit dili. Ang tanan na itong naangkon, nakipatong kinabuhi, iya sa Diyos, dili
di tayo mangangkot. Busa supa kayo sa kabuto sa Diyos ang taong hangol o hakog. Sa kita nga kadagas Ginoo hinahangan dagan sa kamayang buhat. O daga kahiya sa ating Ginoo gamita ka na para pag-alagad, pag-ibay sa Diyos, dili pag-buo labas yung galingon. Muna pasabot din Itantanan, pulos tinugyanan, steward, di tatagiya, mismo sa itong kinabuhi, ang Diyos mo tagiya, kaysa may nagbuhat ka na ito, usap ka na kapangahas. Kunin mo ang kunon, ang tanang kaayuhan, tanay mong kaalam, kahibalo, nga imo na dili gasa ka na sa Diyos kaya pabuha sa tao ihatagat sa Ginoo kaalam o kahibalo o gawas ng kabuton sumala sa pasaw ni Sirach uluhan 15, 14, 20 kaya pagpasigar mo ka man daadunahan ka, gamahanan ka, ilado ka, bright ka, ayaw pagpasigar mo gamita kini para paghimaya sa Diyos o pag-alaga sa inyo sa katao, des katarog, kaagayan o kaligdong. Ayaw pahimusre sa katao. Muli, sama ni sulugoon, sobra kumpiyansa. Langya o galon, kaya pa mo galon ako kumpiyansa kayo, yan nagsugod nagpagkuhan, pagdagma siya, kauba sulugoon, kaya tuo siyang haod na siya, kasi kitugyanan, tanawara, tinugyanan ka lang, di katagiya, buhanga ka, ayaw pasagad. Ayaw gamita ka na imong hiyas, mga kabtangan o imong kanunahan, pagdaog-daog, papaymos sa katao, kuntuha ka na ko. Ayaw nagbuhata, o maghimong Ginoo, ikaw na noo, busa mga ison mo niya, timan ayaw yun pangangkon, ang kinintanang imong kayod, imura dili. Ang tanan ito mga butang, kayuhan, kalam, gitugyan aron ipaambit dunay social dimension. Na kay kakuhan sa katilingban, kay tinugyanan raka, di katagiya. Amen. Manindog paliho. Ibutan nato ang atong pagsalig diya sa Diyos, ang amahan o atong ipadangat kaniyang ang mga panginahanglan o mga kabalaka sa atong kinabuhi. Diyas paingon, Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa kanunay magpakita galaw nga pagtuo diha sa Dios nga magiya sa mga hitabo sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa mga nanarbaho sa gobyerno, magmatinud-anon sa ilang trabaho, og sa kanunay silang andam, muhatag og husay sa ilang trabaho, dili lang atubangan sa katawhan, kundili atubangan usab sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga ang mga batanon, magkugi diha sa ilang trabaho, og sa pagtuon, og padayong mulaom, alang sa mas maayong kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga ang mga himalatyon, musudong kang Kristo, uban ang paglaom, ug mahinulsulong pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga imong tangisipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ngalang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga ang mga matauhong mitaliwan na, makatamgamtam hangtod sa hangtod, sa kapuno sa makaluwas nga gahom sa Dios,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo, diya sa imong kinaadman, nasayon ikaw sa takna o sa adlaw. Ayaw itugot nga ang among mga kabalaka, musirado sa among mga kasing-kasing, alang sa imong pag-abot. Kini among gipangayo, pinadi Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Langit nun lamang Ama, among higasan, hanggang Kristong kinabuhi, hamiling bayad, ning iyong mga binuha, bayad sa mong kasaypanan. Mga ison, pagampo kamo, orong kining ato sakripisyo, dawatan ng taha Diyos ang amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos, kamahanan nga wala ingon, ang mga gasa nga among gihalad, makapadagaunta ka namo sa ibong gugma o pasaylo, o maghata ka namo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo, at ibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinani Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kini. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan yung hatunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong kayo, nga mapasalamat kami kanimo kanuna sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kayong misulutan tungod sa katarungan, o imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ubusa ang tanan mga binuhas sa langit o sa yuta nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Dugo sa kami sa tanan nimo mga angin sa langit sila pagsaging sa imong walay hunong nga himaya. Diya sa usa ka awit sa pagdaig sa walay hunong nga pag-ingon.
Santo ikaw, ginawang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa. Aron mahimok ni alang ka na mga lawas. Udugo ni si Kristo among Ginoo sa pagpasakit siyang kaugalingon may kuha sa paan. Pasalamat kanimo. Mipika sumihata ni iningat to sa mga tinunan ng miingon. Dawata kini niyo tanan og kana kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasamang paagi, tapos ang panihapon, may kuha sa sikalis. Ipasalamat na pag-usap. Mihata ni iningat to sa mga tinunan ng bingon. Dawata kini o Panginom, mga tanan gika ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay, nakasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyong alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni sa Kristo nagahala kami kaniyang maning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kayo kaming giisip nga agayan nga mga tubang o mga alagad kani. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdumi ginawa ang imong simbahan tibok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma o ba ni Leo XIV among Santo Papa, Alberto among Arsobispo yung magkaabag nga obispo sa tanang mga pare. Ano yung mga anak? Imong gitawagan na kanimi kaning kinabiya labi nagkadtong mga nahikalimtan katuwa na nag-ampo ala kanila ingon man tanang kalaboratoryo. Labi itong biktima sa gubat, biktima sa katalagman, biktima sa aksidente, o biktima sa sakit ikamatay. Sa bunya na mata sa Binig Kristo, banaw at sila ubahan kaniya. Dada silang tanan sa pasudong sa kahayag sa munaw. Kaloy kaming tanan. Labi na katong mag-adlaw rumbulan na, pwede anniversary. Doon na special intention na pahanungdan ni Santo Misa karon. Yung mga kabiyangayan, makaamay sa labuhin tunhay, uban ni Maria, ginahanga ulah uban ni San Jose, Yambana, uban ni San Pablo II, Papa, San Martin de Porres, San Pedro Calungsod, tanang mga santos o mga santas na nagatuman sa mga kabutong lataas sa katuwigan. Uban kanila, amay ikaw nga dahi, kung nag-amay ikaw nga himayawon. Pinani sa Kristo, imong anak. Pinay kaniya, uban kinadiha, kaniya gihatagan na kaniya makaga ang amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang nungo o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Para mag-ampo kita nga ito sa mahan. Itong awiton, mga punong, itulo ka na ito sa atong manunubo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa'yo kamay mo sa langit, ang kalano na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ugpasayloa kami sa mong mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa kanulay, hinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo,
Ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. At ay kami sa kalinaw nining panahon. O tinabangan sa imong karoy mahalikay, kami karoy sa lamilis na nakasamo, katalagman o sakit, sa nagapaabot kami ng malawon. Balik si Kristo mananubos. Kay maman ang kingharian, agaw magang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginawa si Kristo na ingon kasi ng apostoles. Akala na bilin ko kanyo, akala na wihata ko kanyo. At tanawag ang mga sala, ako niya pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kaabot hatay kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga bayo gari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kunay maanaa kaninyo. Malaw sa kani. Ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kani. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kani. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mga kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita ang gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apani kumulong lamang, o mamaayo. Gitudloan mo kami sa paghigog, sa kaagop ug sa kalubog, ug dulahan ang nakasunod, nininghiya sa kasing-kasing mo, ug pusa at mo kami. Subay sa ilang paagi, sa makahubay kang nagkinig, kasing-kasing at ahagi, buksan musulod labas na hangin, Diyos ang nakahayag mo dangga, matugod ka sa panalangin, ang iyan kasing-kasing iusaha sa imo.
ang mga mata sa Ginoo nagatanaw kanila, nga madlokon kaniya, kanila nga nagalaom sa iyang gugma. Aron luwason niya sila sa kamatayon, o paganoon sila sa panahon sa ting gutom. Magampo kita. O Ginoo, kini Eucharistia magtabaw unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo, o magtudlo kanamo hadalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo nga ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Narausag kini. Manalay kaninyo ang Dios magagaw matanan ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad ng Santos nga Misa, dadaan ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipig kami sa mga katanaman. Agad kami ito sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, o ang among kalawasan.